Partido Barug ni suspended Cebu City Mayor Rama miduso na sa ilang certificate of candidacy sa COMELEC. Daw na hisama sa fiesta ang talan-awon gawas sa COMELEC office. Ano ang detalye sa report ni Alan Domingo. Human sa Santos nga misa midiritso ang Partido Barug. Bagong Sugbo aspirants pinanguluhan ni suspended Mayor Rama ug ang iyang running mate nga si Acting Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros sa buhatan sa Commission on Elections kon COMELEC. Kauban niya ang mga naglangkob sa ilang partido nga nagtinguhaw sa magpapili pagkakongrehista o pagkakonsihal sa congressional seat sa North District sa ABC President Franklin Ong ug sa South District si Congressman Ido Rama. Samtang nakighimamat pasrama sa ilang mga supporters nga nagawas sa buhatan sa COMELEC ug dayon misulod sa buhatan alang sa opisyal nga pagduso sa ilang COC. Human ini milagdaw sab siya sa pledge of commitment sa gawas sa COMELEC office. This is Cebu City supporters of Partido Barug Bagong Sugbo Team Rama Triumph. Muna siya ang nahitabo. Gidugang nini nga dili matandog ang iyang tinguha sa kasugisang at kaniya ug sa iyang pagkasuspenso ug positibo siya nga makabalik sa City Hall human sa unom ka buwan nga preventive suspension. Dan ka nga dili makapikto sa kandidatura ni mga kaso ni file sa iyo. Kung ka napikto pa rin, di na kumupahil. And I do not wish to be a burden. I am here to add up as a strength. And thy will be done. Samtang gilatag usab sa iyang running mate nga si Acting Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros ang iyang pagpapili pagka Vice Mayor o pagpapili niya kang Rama. Siya ang si Konsehal Philip Sapra nga magpasubli sa pagpapili nga mga independent candidates. Guy like Mayor Rama invited you to join the party. He never mentioned anything about salary benefits. He mentioned the opportunity of growth. He mentioned the opportunity to serve. He mentioned the opportunity na naagay mo tabang namo nga mapaabot ang serbisyo des katawan. We feel at home. Pariha mi og tumong og tinguha. And in fact, we're so happy nga ni alayo na mo ang Bagong Sugbo kay barangay-based magyud ang atong serbisyo. Apil sa miduso sa COC ang anak ni Rama nga si Attorney Michael Rama kinsa una higayon nga mosulod sa politika. Dagan kay tagmat, mabuhat na trabaho din na sa konseho. Unas tanan usa ta ka abogado. Dugay na ta diha na kanang sa pagkuyog nako sa kong amahan. We'll continue to push and lobby for more traffic solutions here in the city of Cebu. Samtang nahimong murag parada sa fiesta ang iksina sa mga supporters kinsa nagdala pa og banda nga mitugtog sa musika. Aduna pa'y nagdala og mga banner ug rainbow flag nga mga sakop sa LGBTQIA+. Doon na untay designated area alang sa mga supporters nga mo appeal sa send-off sa mga kandidatong ilahang gisuportahan apan gumikan sa kadaghan nila. Wa na makaya ang railing o ali nga gimuntar sa COMELEC dinhi sa ilahang area. Hinoon, hapsay og malinawon ra nga napahigayon ang filing sa COC sa usa ka dakong grupo diri sa dakbayan sa Sugbo. Human sa filing sa COC na mauli raw sabdayon ang mga supporters dungan sa mga aspirants nga ilang gisuportahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.